Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Usa sa labing lig-on nga argumento batok sa walay katapusan nga pagsakit makita sa kahoy sa kinabuhi mismo. Human nakasala si Adan ug si Eva gidid-an sa Dios ang pagkaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Aron ibayaw ang iyang kamot og mukuha sa kahoy sa kinabuhi og mukaon og mabuhi sa kahangturan. Henesis 3:22. Nganuman, tungod kay ang nahulog nga makasasala, wala gihimo nga mabuhi sa walay katapusan. Ang Biblia nagtudlo nga ang Dios lamang adunay pagka-immortal. Kinsa lamang ang adunay pagka-immortal? 1 Timoteo 6:16. Sa katapusan sa kasulatan, ang tinubos gihatagan usab og agianan sa kahoy sa kinabuhi. Bulahan sila nga nagabuhat sa iyang mga sugo aron sila makabaton sa katungod sa kahoy sa kinabuhi. Pinadayag 22:14. Ang nawala wala gayud hatagi ni ana nga katungod. Hinunua ang kasulatan nagpahayag ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo. Roma 6:23. Tanawa ang kalainan, kamatayon alang sa nawala, kinabuhing dayon para sa mga naluwas. Ang Biblia nagsugod sa mga makasasala nga gidid-an gikan sa kahoy sa kinabuhi og natapos sa mga tinubos nga gipahiuli niini. Ang mga dautan walay pagka-immortal. Ang kinabuhing dayon mao'y gasa sa Dios. Niadtong anaa kang Kristo. Kung nawala, dili na makaangkon pag-usab sa kahoy sa kinabuhi. Dili sila mabuhi sa kahangturan. Karon nahibalo ka na. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-comment, pag-follow ug share. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.